kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 24, giuluhan og ang kinaiyahan sa presente nga kamatuoran. 2. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 14:9. Ug laing manulunda nga ikatulo misunod kanila nga nag-ingon sa makusog nga tingog. Kapaglaom, ang usa ka paagi sa pagsabot sa pundok sa mga magtutukod sa Batarian Adventist sa presente nga kamatuoran mao ang pagsuta sa mga wali sa Ebanghelyo ni James White. Samtang atong ginatan-aw ang iyang gamhanang pagdahilig, kinahanglan atong hinumduman nga siya nagawali ngadto ug naggasulat sa kanhing Millerites nga mga lalaki ug babae human na nga midawat sa una ug tingali sa ikaduhang mensahe sa anghel sa Pinadayag 14. Dayon ang ikaunom nga bersikulo sa ika-14 nga kapitulo nagpaila sa mensahe sa ikaduhang pag-anhi ug nagsugod sa laing serye sa panghitabo nga may kalabutan sa mga mensahe nga igamantala ngadto sa katawhan sa Dios sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi pamatuod ni James. Ang tanang mga tumutuo sa pag-anhi nagakauyon nga ang unang mensahe sa anghel natuman na sa dihang gimantala ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo ni adtong 1840. Daw unsa kasulim ni kakugi ug balaan nga masaligon nga ang mga sulugoon sa Ginoo nagmantala sa panahon. Ug sa daw unsa nga ang ilang mga pulong miabot ngadto sa mga tawo nga mitunaw sa labing gahian nga kasing-kasing sa makasala. Ang ikaduhang anghel misunod human ang una mihatod sa lulan sa iyang mensahe. Siya mitawag kanila sa paggula gikan sa mga iglesia nga sa diin kita karon libre sa paghuna-huna ug paglihok sa atong mga kaugalingon diha sa kahadlok sa Dios ug sa makasibot kaayo nga kamatuoran nga ang pangutana kabahin sa ikapitong adlaw nagsugod sa pag-ukay taliwala sa mga tumutuo sa ikaduhang pag-anhi diha dayon human nga sila gitawag nga mugula sa mga iglesia sa mensahe sa ikaduhang manulunda. Ang buhat sa Dios nagapadayon sa paglihok sa kapsay. Ang kamatuoran sa ikapitong adlaw migula sa tukmang panahon aron sa pagtuman sa tagna. Amen. Kita gitawag sa Dios gikan sa pagkaulipon sa mga iglesia ni atong 1844 ug nakahimo sila kanato sa pagpaubos ug nagsuta kanato ug nagapalambo sa mga kasing-kasing sa iyang mga katawhan ug nagatino kung sila magatuman ba sa iyang kasuguan. Daghan ang muhunong sa unang mensahe sa manulunda ug ang uban sa ikaduha ug daghan ang musalikway sa ikatulo. Apan pipila lamang ang musunod sa kordero bisan asa siya moadto ug mosaka ug manag-iya sa yuta. Mga kapaglaom, ang presente nga kamatuoran alang sa mga magtutukod sa Batarian Adventism adunay kalabutan sa dagan sa kasaysayan sa tagna. Ang Dios nagatawag og usa ka katawhan. Iyang gipadayag ang kamatuoran kanila sa inanay lamang. Sila wala gayud nagatan-aw sa ilang kaugalingon ingon nga laing denominasyon. Sa sukwahi sila sa kanunay nagatan-aw sa ilang kalihukan nga usa sa tagna. Aduna sila pinasahi nga mensahe nga igahatag sa wala pa si Jesus mobalik. Usa ka mensahe nga gibutyag sa Pinadayag 14 bersikulo 6 taman sa 12 ug nagaporma sa kinauyukan sa pagmantala sa Dios sa katapusang panahon. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga Amahan sa langit. Kami nagapangalyupo kanimo nga imo kaming tabangan na unta among masunod sa dakong pagsalig ang mga mensahe sa tulo ka manulunda aron kami maandam sa ikaduhang pag-ani ni Kristo sa ngalan ni Jesus. Amen.